Ang dila, mga igsoon, pila lamang kaninyo ang angay mahimong magtutudlo. Kay nasayad kamo nga kitang mga magtutudlo hukman sa masigpit nga paghukom kay sa uban. Kitang tanan mas ang tao nga dili masayop sa iyang pagpanulti hingpit ug makahimo sa pagpugong sa iyang kaugalingon. Atong bukaduan ang babad sa kabayo aron mosunod kini bisag asa nato padtua. Ug tanawa usab ang barko bisan pa sa kadagko nini ug gihuyop sa kusog nga hangin, gigiyahan lamang kini sa gagmay timon ug moadto bisan asa padtua sa kapitan. Ingon usab niini ang dila, bisan kagamay nini makapangandak kini sa dagkong mga butang. Una-unaon sa kadako nga lasang ang masunog sa gamay kalayo. Ang dila sama sa kalayo. Kini mao usa ka mangil-ad nga kalibutan nga bahin sa atong lawas ug nagbuling sa tibok lawas ug nagpasilaop sa tibok natong kinabuhi sa kalayo nga gikan gayud sa impierno. Makahimo ang tao og nahimo gyud sa tao ang pag-anad sa tanang matang sa ihalas nga mga mananap, mga langgam ug mga binuhat sa kadagatan. Apan walay makamanso sa dila. Dautan kini og dili kapugngan ug puno sa hilo nga makamatay. Ato kining gigamit sa pagpasalamat sa atong Ginoo ug Amahan ug sa pagtunglo sa atong isigkatawo nga gibuhat sama sa dagway sa Dios. Ang mga pagpasalamat ug pagtunglo mugula sa maorang baba. Mga igsoon, dili kini angay mahitabo. Dili mahimo nga magikan sa usa lamang ka tubod ang tab-ang ug ang parat nga tubig. Ang kahoy igira dili makabunga og libo ug ang paras makabunga og igo o ang dagat makahatag tab-ang nga tubig.